Ay, oh. Sukad nga nag-upload kag picture na ko ba gamit ang Photolab. Daghan nanonood, uy. Oh, sus, yahalag pakita eh. Na, sa personal, pwede di mga mautag daggoy. Ay, sus. Ang ako ka mga amiga rito, no? Nagkalala pa sila entry anong Photolab. Adi dyan magsilbig ako raan na ay entry ani dapat sila pod. Ay, agnihon to nako sila nga mo. May na lang pod eh nga. Bisag sa Photolab ba, mugwapa sila. Ako ba to? Ay, basura. Kamo ba? Kamo sige jud magsabay-sabay sa uso anak kanang putulab putulab. Ayaw man ako photolab, nakasubmit na ko. Sus! Ikaw? Ah, kining naw nga di na kina nagputulab. Wa koy sali ka na putulab kay ning sali na ko daan sa filter. Filter lang daan di na Kadagsa lang kinahanglan ba? oy. Makita na itong gwapa. Ah, di koy. Ngunya. Photolab. Slim kay. Ay, Hi, Hi, Day. Huwag ba ka na mo tanak ko ninyo? Nakasabit na mo sa inyong hang Mga ay. Patik na? Ah, grabe. Pwede pa. Ay, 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 dugi ra kayo. Kay ba bitaw mo nga ako yung nakauna biya dire na. Kamo Ay, ako gituyo kay pantog ra. aron kitang tanan ba makasabit jud Ay, kay man na. Ay na lang ay magpapata sa sa photo lang ba. Kausa lang ba? Si kita. Pero, siksik dili man jud baglag jud ang naong mga maura mo sa jud. Kuan lang ka na. Oo. Wala jud tay mga pakay. Naa jud ka para oh, nay kaparehas mm. Ko alam jud ka ng mga mamol sa jud Oo. kayo ta sa tong. Putulab kay bakako naman kay na kay. O sige sige di na maglangay kay. Manilin jud sa putulab. Ako sa atong ubang kauban. Kita mo sa iyang putulab. Ah. Sexy naman kani dire. Oo. Ah, dito na yung tubo. Tabog. Oo. Agabiya sige. Sige. Ang kauban ba sige pangatawa. Nakaw na ka, Day. Na si putulab. Patong sa bangkog. Putulab putulab. Bukiram ning gisugo sa akong amo. O sige lang kay. Di ka diri mo to yung giingon nga. Kabit siyang bana. Ay, ari sa unahan murag. Nay tao. Sus, taga scroll. Ah, la, grabe gwapa, gwapa ka naman. Kuratan ako. Wa mo kailan ako. Ako gani, kuratan sud kay ko eh. Yawa. Ay, nakaputulab na ka. Putulab ta. Ay ko giinag putulab. Oh no. Ako'y hitman. Hitman ko sa amo. Gikan pa ni sa sinulog. Na ako'y pangutana nyo dire. Nga angay nyo tubagon. Kundi, pakan mo. Pangutana lang, bi. Ay, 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 lang, may kadluka kay. Lakan na ba jud kay kuan? Ikaw akong unahon. Kaila ka na. Pagod na. Taga diri na. Ay ko punta na diri ba? Ikaw punta. Punta na. Unsa unsa man asa man kita na? Ala gapa oy. Kayo ba? Gapa artista man na. Mo ni kabit sa kong amo. Oh no. Kana. Tanawa na. Isugo ko sa mong amo nga babae. Hala. Anggid-anggid ni kuan. Mura man si Oh, ginamugit. si Kuan amgid ni. Adi. Oo. Ato si Kuan ba? Gwapa ha, o mura si Chansay. Si Maha Salvador. Adi isan. Ha, wa mo'y ayo pang tanon. Ah, ma ma labador. Dili ni eh. Dili dili pod Labador. La, ala. Na, sa tao mo balikot. Nay, anggid-anggid no. Hala. Mahal ba niya lagi? Dili, reparyag na ni Manilin pero gwapa lang jud kay Ikaw, no? siya. Oh, abagot, abagot. Ah, kawa. Kambal Manila. Pare-pareha jud na ni Manilin pero Ito no. upa sa nga Kin no. si kana si Kambal lang Manilin, nili. dili pag gipirmi magpapasmo. Oh, lagi jud na. Lagi jud na usa. Isa isa isa. Amgit amgit ni. Katong among amiga pa si Manilin, di ba si Manilin no? Yeah, yeah, Manilin. Kanang pangana mo una gimension sa kong amo nga babae. Nga kabit. Ay, Isa isa. Asam ni siya ron. oo mi kubo ano eh. Di di, di mo mutukan. Di. Bunot ko ron. Ah, murag Asa? dito sa ganiha unya man Agi, uli na matagad, siya. eh. Oo, ni uli na. Uli Eh, sila. Bunutan ka mo. Ha, asa asa siya ni agi. Ah, Agyanan. agyanan. Dito, dito, dito. Adto pod sa ila. Dito, dito. Ibulog na mo bunot. Gwapa di. Si Manilin dito. Wa si Pagod niya sa una. Ingon, ingon siya. Nga, number one siya nakapasa. Tulab. Putulab. Putulab to. Kita ng Manilin ron. Murag kanding na pas mo. Patay. Ay ay, ma'am ma'am, ma'am. Ah, nga naman sir. Ay. Sige mo ha. Ano man sir? Kanang ma'am. Oh. Naoy pangutana ba kaila ka ni? Oh, kana ba? Oh, kailan ko na sir. Oh, ako man na. Oh, katla. Ikaw. Ay, itandi, itandi oh. Ako man ko na siya, Ala, ma'am. sir. Ay, kanang nga. Ma'am, wa ka ka mapasmo og tan-aw ani ma'am. Wala Ay, Kagwapa na. Ano sos ma'am, bisig 1% ma'am. Oh, wa jud ka kaani ma'am. Oh, Kagwapa na oh. ang imuhang mata ang naay diferensya ay. Di pa sige naman. Talent scout ka, sir. Nangita ka ka ng talent? Ay, sige na Artista, na. model? Pero masayod ka. Gisugo ko sa kong amo nga babae. Oh, Nga nga. ipapangita ni siya. Kay? Iyang kong gisugo nga ipapatay ni. Kay kabit ni siyang bana. Oh, mao ba, sir? Ang sir, sir. Ay, ay dili jud na ako, sir. Nasip, dili jud ako, sir. O, dili jud pang sir kana. Pangutana lang ato sa unahan na po may daghang Okay, paningit nga. ko basin. Kagwapa na niya. Mao gani, sir. Sige, sir, ha. Sige, sir. Kagwapa na. Pangutana lang ato sa uban, sir, ha. Kulawa. Radyo. Nabuhos ko sa photolab.